Yan, sa alam na dili na siya tandugon. Dili na tandugon. Sama yun ito. Tatupan ko ni kay. Dati, basta mo na. Asa, dili para bason gi. Bago pa man na. Sana ito. Ano naman ito natin tubig? Ngayon, Ikaw, maganda naman ulit sa boss. Ikaw, kawan kan. Sister. Ugma, sugod na lang ito ugma. Oh, piknik. Really?